tao nga nagdaig sa Ginoo. Kita ning mga tao muuban sa grupos mga pag-ampo. Kita ning mga tao mag-uban sa mga pagpuasa. Kita ning mga tao nga magdaig mag-uban maghimaya sa atong Ginoo. Dili kauban nila kaya ang ilang panagkatigom alang sa kahilayan. Pero alang kanimo naglingkod karon ang atong panag-uban panagkatigom alang sa pagdaig. Right. Manindog pang tanan mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Some claims they are believers. Praise God, but their character and way of life is like Yes, the hallelujah. unbelievers. They claim that they say that I am a Christian. Mingon sila nga ako Kristohanon ko. Ako nangalhagan ko Ginoo. They claims that they are believers. Yes, hallelujah. But their way of life, their character is like the unbelievers. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say amen. Amen. Everybody say amen. Amen. Ang tanan nga mga magtotoo, makita ang refleksyon sa Ginoo. Yes, hallelujah. Makita ang kahayag. Makita ang mga maayong buhat. Thank you, Jesus. Apan ang mga taong nag-claim lang na sila mga nangalagad sa Ginoo, o dili makita ang ilang mga buhat. Kaya nga naman, ang ilang kaugalingon, gimix nila sa kahilayan. Hallelujah. Don't mix mga igsoon. Amen. Hallelujah. Tanan mo ingon, amen. Amen. Dahil ko nato palakpakan nato ang Diyos. Praise the Lord. Ang atong kalipay, walay lain, kundi ang pagdaig, pagsimbas, pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Pagpangalagad sa Diyos ang atong kalipay. Ayaw guman sa mga tao, mga igsoon kung walay kalipay sa Ginoo. Ayaw guman sa mga tao, walay kalipay sa pagdaig sa atong Ginoo. Dili ko rasa lintak na ang mga kaigsuonan ko. Atong karuhon ang atong kaugalingon, dili ko rasa, hallelujah. Ako nang ginakaingon kaninyo, Team Dasig, gusto kang dili ka, dili magpadaogon, dili mo lampos ang kaaway planos, sa imong kalag, sa imong kinabuhi, pagdasig sa pagpangalagad, uban sa Ginoo diya sa mga kaigsuonan, sa tanang mga Kristohanon nga nangalagad sa atong Ginoo. Praise the Lord. The Hallelujah. day you gave your life to Christ, mark the day of the Spirit. Praise God na nagpuyo diha kanimo. You cannot mix the light and darkness. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ephesians chapter 5 verse 8. Dili pwedeng mag-mix ang children of light on children of darkness. Amen. Dili gyud ay pwedeng mag-uban. Ayaw Yes, supaka ang hallelujah. kabubuton sa Ginoo. Praise the Lord. Mas bunako ang atong kalipay naa sa simbahan. Ang atong kalipay naa sa buluhaton sa pagdaig. Amen. Ang kalipay sa tagagawas naa sa kahilayan. Busa dili nato sila ubanan sa kahilayan. Sila ang atong dalhon dinhi sa kahayag mga Yes, kaigsoon. hallelujah. Kung ang gitudlo sa atong Ginoo, everybody say amen samtang nagtindog. Praise the Lord. No man can serve two masters. Dili pwede magsagol ang duha ka agalon. Dili ka pwede mag-alagad sa duha ka agalon. Pwede nga i-mix nimo na mga igsoon. Pilion na gyud nimo ang usa ka agalon. Nga kung pangutana karon sa inyo, kinsa may atong agalon? Ang atong agalon ang nangalagad batas Ginoo walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Busa siya lamang ang atong pagkasimba. Thank you, Jesus. Siya ang atong pahimutan sa atong kinabuhi, mga kaigsoon. Hallelujah. Don't mix the old man with the new man. If any man be in Christ, he is a new creature. Yes, hallelujah. All things are passed away. Behold, all things are become new. Glory. Don't mix the old man with the new man. Ayaw isagol ang pagkakahilayan o sa pagka-Diyos nun. Kung Hallelujah. gidawat na nimo ang bautismo sa pangalan sa Ginoo, bing desisyon na ka sa pagpangalagan, Yes, hallelujah. naghinusog na ka, Glory. biyain na ang imo na ang pagkatao. Ayaw isagol sa Hallelujah. imo bagong Hallelujah. pagkatao. Praise the Lord. Thank you,
Gusto ba mo God. peaceful ang iyong pangunahon adlaw-adlaw? Amen. Hallelujah. Amen? Gusto ba mo kalinaw ang nauna niyo adlaw-adlaw? Praise the Lord. Ayaw i-mix ang kalibutanon sa inyong kaugalingon. Hallelujah. Amen. Praise God. Live peacefully together. Praise God. May mong peaceful ang unahuna. Dagay nang alagad karon gubot pa kay unahuna. Ngano man? Thank you, Jesus. Sinungdan na ng gubot ng unahuna kay isagol siya unahuna ang kalibutanon. Praise the Lord. Sagol. Kalibutanon. Simba pero unahuna kalibutanon. Nangalagad pero ang unahuna kalibutanon. Yes. Hallelujah. Mo nga dili pa niya mabatunan ang peaceful nga kinabuhi. Lalaygon ka, O Diyos. Kalunggan Hallelujah. ba ninyo mga igsoon? Amen. Gusto ka magkinabuhi nga peaceful ang dagan sa pag-una-una? Tanggala ang daan nga mga pagkatao. Daan nga Praise the Lord. daan nga mga panguna-una nga dili maayo mga igsoon. Hallelujah. Tulihi. Praise God sa panguna-una. Sa langit nun nga mga panguna-una. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dahil ko na to ang Diyos. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Siyempre na Thank you, Lord. Thank makasunod you. ta sa kingalian sa Dios, padayon nato mga igsoon. Praise Amen. God. Hallelujah. Ang ato nasugdan nga pagdaig pagsimba. Ang kadasig gikinahanglan nato sa matag usa. Ang atong kalipay sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Mahal muli kay tas mga buhat kay layan Oh, mga igsoon. hallelujah. Padayon tas pagbuhat pagkinabuhi oyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Amen. Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Abrihan nato nga tumaltaran. Sa mga magawin mga igsoon ko. Atong ipiko ang atong mga tuod. Nagdaig mag-amputan nining orasa sa atong Ginoo mga igsoon. Atong nasabtan pagmayo na dili pwede i-mix na ito ng kagalingon sa mga hula-hula sa kahilayan. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Thank Jesus. you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Ikaw ang Diyos sa kinabuhi. Nabuhi ko.